adlaw na tong tanan magluto na pud og gana lumpia. Simple nga recipe pero lami. Dali ra kay ni nato buhaton pwede na nato mabuhat pod kung natay mga okasyon. So mao na to mga pangsagol sa atong lumpia recipe. Ala tatay upaw. Nigamit ko carrots, spring onion, garlic, onion, egg. Tangan po nato diri guys og oyster sauce. Siyempre, gamit ta og ground pepper. Gamit po ko diri og garlic powder pero pwede ra na siya wala. Siyempre, Johnny seasoned salt. Pwede ra mo magamit og asin no. Sige, mag-start na ta. Dali ra kay na siya, ato ra na siyang i-mix no kanitanan. Ato na siyang i-mix diri sa atong mixing bowl. Ginagawa mo? Siyempre tayo ang ato ang karne. Mas mayo gisuon niyo sa freezer no kay dili siya magbasa ba. Pero dili pag frozen ha. Sakto ra sige. Ito na silang i-mix guys. Atong ibutang sa mixing bowl na to ang atong karne. So guys, mananinaw atong karne. So ako unahon og butang ang kaning ground pepper ha. Gana ninyo. Sunod asin. Johnny seasoned salt ang gamit. Usa ka kilo na nga karne akong gigamit po no. Garlic powder guys. Optional ra niya, pwede rawa. Dayon ako sa i-mix. Mixan ako siya. Sige. Isunod na to dire ang carrots. I-mix na lang nato tanan guys no. Dayon. Onion, to na i-mix. Garlic. Spring onion. Atong egg mo ni atong binder no. Usa lang kabog daog na. Mamacita, oyster sauce, baka naman. Baka naman mamacita. So sa kakilo ni nato daghan ka siyang mahimo no. Itong i-mix up. Nanghinaw man ta. Nanghinaw man ko atong hinamuton na kay para mas matarong gyud nato siya og kuan. Mix no. Limpita gamot guys ha. Wow! Kurap mo kaon na ni. Og si Inday Pitik mukaon po day kono siya. Kuha na to ang consistency niya. Mix lang. After aning mix, parelakson ni nato mga pwede ra 30 minutes, pwede ra 30 minutes, pwede ra po 5 minutes, depende niyo kung magluto na mo, pwede ra dali. Pero ako diri 30 minutes, so 20 minutes kay to pa may magluto. Few moments later. So guys, after 20 minutes no, ako rin siyang gikuha sa ref, mana ni siya ay. So magputos na ta. Simple na tayo lumpia wrapper dre guys no. Naapod tay mix ning harina ug tubig para atong papilit sa lumpia. Tuluan ta mo saon pagputos sa lumpia ha, simple ra kay ni. Simple as 1 2 3 4 5 6. Okay, nandito sara dire, kuha lang ta dire. Nagtuha lang. Gagmay ra man ko na dayon ato ning pilon nya i-massage gamay ana abot dire tong ipilo na
Nya kuha tag katong mixture sa tubig og harina. Nya atong ipahid, ada ka simple. Ano siya guys, no? Ano ato ang kanang lumpia sa pagputos. So magpakita ko another ha para makuha gininyo. Daghang type saon pagputos ninyo, no? Naiuban gani nga kuan dili nila pilon ang kanang kuan ng nani ay nani pag kuan nila. Dito ni na ko nakatunan ni simple ni Chef Tatong, no? Taga Cebu. Food chef, shout out nimo. Nauna niya, yaha. I-roll run niya diha para gani mo gawas diri ang hangin. Pero kani ako murag gamay kaayo. Hit on tamo ni last kay magparito na ta after ni. Na kamaya lang kutsarita ra na yung igamit para daghan mahimo ba. So ka kilo ra ba ni. Massage. Pilo. Tubig. O harina. Pwede ra mo gamit tubig pero mas ganahan man ko. Pwede gani itlog ani ang uban itlog. O kana, gapa kaya tong lumpia, no? Sige, ako na tiwason tanan dire. After ani magpirito na dayon ta ha. So guys, magsugo na tag pirito, no? Ato edible dire ato ang ibutang dire sa ato ang para pirituhan. Itong daghanon para ma-deep fry ni siya. Na lang. So ato sa ni painiton. So guys, magsugod na tag pirito dire, no? Nagpatabang kog pilo ato, nagpatabang ko og piko sa ato ang lumpia kay daghan-daghan gyud siya. So nanamtay na human dire. Ato lang sa silang piritoho, no? Atong gikuan ganina. Nag-init na ko dire mantika, no? Kuan natong gikuan ganina ang mantika. So ito na ibutang. Na videohin di pitik. Ang kayo ninyo medium lang kay di pun maayo kusog kayo kay mahilaw ni atong karne ba, no? So guys, dara atong kuan lumpia. Prituhon ni nato mga 3 to 5 minutes ha. Maluto na ni siya nya. I-check lang ninyo nya bali-balihan ninyo. Ni golden brown aw hain na dayon hain. Sa tiwason guys. So guys, kana golden brown na atong lumpia. Tara. Daog na ni. Tara to atong giputos ganina ni Koyot. Depitik pakita nila atong golden brown na lumpia. Okay guys, kumana siya itong golden brown. So guys, tiwason na ako pirito. After ani, mangaon na ta. Kaya ba naman sa sunod, mangaon. Tanawan ninyo ang atong eating time. So guys, eating time na nato, no? Na si hilikat-malikat ay. Bebe hilikat-malikat, oh. Tilawin na tong lumpia. So, dira tong lumpia ay. Lami kay ni guys. Crispy kaya tong lumpia, no? Nya. Siyempre rice. Ngaon tanin niyo tong tilawan, ato ni tilawan. Ang gato. Wala na og gipilo, no? Ay, ngaon ta. Nya. Nade ko sili dire, sili. Nako sausawan dire guys, oh. Sili, limonsito ra ni guys. Slow na to. Para lami. Crunchy kay guys. Lami. Napun tayo sweet chili sauce, no? Nabata ganahan ano. Pahilikot ganahan ka na. Crunchy. Napun tayo maalat dire guys, oh. Manta.
Dami po ni sagol ani. Bawa sang ngilingig. Chinese version ng Hinamot ra ko diri guys. Dami kay kaon. Just wala na. Sili guys, kaon ng sili. Take out sa'yo. Uyab na. Ganang Hang na, kaon ko sili. Tapi dia belum siap karena mereka kan mereka sini. Daghang salamat sa atong mga subscriber no. Nisaka ni atong subscriber karon. Kapit na ni 17. Road to 2,000 gyud. Napon may kondra eh. Fish fillet. Ang giloto na si Nelinlin. Fish fillet guys. Kita naman mas fish fillet na ko nga video katong wala kakita. Tanawan ninyo dira kung ibutang. Ya. Sige guys. Tuwa sa magkaon din no. Daghang kay salamat sa pagtan-aw no. Kung naka-oyon mo nga video, please like and share. I-click na po ang notification bell below para ma-update mo sa atong mga bag-ong video. Support local, support Bisaya. Tatayo Pau. Daghang salamat. God bless. Bye.